sa kaawit. Kumusta kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Ako si Nestor. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliho ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pusong Salawahan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Midsayap Cotabato ang ato matatampo nagdasangan nga ni Star. Mularga gede ka? May nindot man kay gayunan nga niabot. Natural. Ako yung i-grab. Layo o sa dato day eh. Dubai man good. Bahala naglayo. Ang importante nga makakwarta ta. Dolyares ang akong sweldo. Pila na ko sa imong sweldo. Kumpara unya sa madawat kong sweldo dito sa Dubai. Isip domestic helper. Muatiman kag laing pamilya. Nganiam sa unta mi nga imong pamilya. Nga kinahanglan nimong atimanon. May man tong atiman kong laing pamilya sa Dubai kay may makuha man ko na kong sweldo. Intriguhan tuod ko nimo kwarta pero pila rasad kuwang ra kaayo. Mabuhi ra magyapon ta day. Buhi lagi pero daot. Mao nga ayaw gyud ko pugong-pugongi aron dili ta magkagubot. Layasan ta gyud unya mo hinuog way lingi-lingi. Carla. Imong gitugtan? Gitugdan na lang ma. Aron way samok. Ay, kanag-asawa ni mo ba? Kani ato pag yung dagway hinungdan. Ambisyusang dako, murag yung gwapa. Gwapa mo gud siya ma. Ay, karag gigwapahan kay nainlaban ka. Nindot sa siya glawas. O ka na, hinuon. Nindot siya lawas. Lawas ra sa ginindot, pero ang batasan, ambot lang. Igo na ma. Gisakitan na ba kung manaminaw? Ikaw lang ha. Kay imo magginagitugtan ni mong makalarga. Kung makakita gani unya naglain sa laing nasod, ikaw lang yun. Ikaw ragi magmahay. Ma. Ayaw na ko gihatod-hatod ninyo sa airport ha. Di ko ganahang dunay magilakilak sa akong paglarga. Lain na sugod anak day. Dili ka na mo umatod sa airport. Unya, magasto-gasto pagitagda kong sakyanan kung magatod-hatod mo. Ako na lang. May nasabot na kong sakyanan nga mo imuhatod na ko sa airport. Bisag nga akong ginikanan, wa ko musugot nga magatod-hatod pa sila sa airport. Ang mga bata day. Ay, ayaw na lang lagi. Bisag sa kinsa ninyo. Dili ko gusto magpahatod. Period. Laing nasad ni Mama, uy. Wa man siya makuwat na mo ni JR. Bitaw pa. Mga anak. Laing na, uy. Pag uli na mo, wa na mi Mama nga naabdan. Lain na ni Mama, uy. Laing yun. Mga anak. Igo na mo ni anak. Mamo gani hinungdan nga wa na magpahatod si mama nimo. Kay dili siya gusto nga mupagikan taniha nga na imo hilak. Laing yun guys, Mama. Lain na gidoy. Sige na. Mamahuay na ta, ha? Laom ng gabi, oh. Sharo, muhubas gyud ang inyong mga luha ron. Ayaw na mo paghilak, mga anak. Lain na. Ayaw ko nung pag-ilak. Kailan ko naman gani ka, oh. Matakda naman lang ko ninyo, be. Tana, mga tug na ta, ha? Aron wa na'y manghilak pa.
pangaon na mo mga apo, samtang init pa ang sabaw sa utan. Ay, oy lami. Miss lami kitong luto ni Mama. Itaw. Ay, ito anas Dubai ang inyong inahan. Mga, apito na magani siya kabuwan dito. Saro, wa pa gyud mo maanad sa akong linutuan? Oh, uy. Si mama ninyo mga anak. Nanawag na. Tinawag ng lain Ma, eh. nanawag na sad si Carla. Tubag adayon. Ara magkasulti sad mi. Sige. Hello? Oh, unsa? Day, kung mauna, pauli lang dari. Kung gimaltrato ka magani sa mong mga amo. May kontrata ko. Dili ko magkasayon-sayon o biya dire. Ireklamo sila sa imong agency. Sige na, babay na. Kanyabot na ako mga amo. Bye na. Day! Day! Ngano ko no? Dili mayo ang kahimtan ni Carla dito sa Dubai, ma. Gimaltrato siya sa iyang mga amo. Unya, humans katapusan niyo pa nagsulti ni Carla. Nga nakasulti siya ni mong gimaltrato siya sa iyang mga amo. Nakapanawag na ba siya balik? Mubuwa na kapin, ma, pero wa pa siya makapanawag og balik. Tigalig ba'y dautan ang nahitabo sa imong asawa? Simba ko lang taon, ma, uy. Simba ko lang itaon. Oh, Sikin sa ka na nanawag. unregistered number man eh. Pero sa laing nasod yun eh. Kay daghan mang numero. Ito ba ganayon ang imong mahibawaan kung sikin sa ka na nanawag? Hello? Nestor, si Carla ni. Carla? Ikaw? Salamat. Daghang salamat nga. Nakapanawag ka na. Lainim lang kinaya mong number gigamit. Dili ni ako. Nagkitawag lang ko sa akong amiga. Magpalit ako og laing SIM. Kay gibali-bali sa kani kong amo ang akong SIM sa dihang nananghin ko mo pahawa na lang. Kanhi? Nga sa ato pa day. Wa ka na sa salbahis mong mga amo? Wa na. Gitabangan man ko sa akong amiga nga mabalhin ko og laing employer. Mao ba? Dahil sultihan ng imong amiga ha, nga nagpasalamat ko. Nga iya kang gitabangan. Mahimo ko ba siyang ikasulti? Ay, ayaw na. Maikog ko. Manawag lang unya ko ni mong balik ko. Makapalit na kong SIM, ha? Nanawag ako aron pahibawaan kang lain ng akong amo. Bye. Unsa na? Unsa may sulti ni Carla? Lain na sa dang iyang employer, ma. Gitabangan ko na siya sa iyang amiga nga makabalhin og laing employer. Magpasalamat siya nga may abiga siya makatabang niya. Maumugin ang mga Pinay sa laing nasod, ma. Basta mga kababayan, magtinabangay man gyud. Hinasay uban, oy. Pinay o Pinoy mag-inuyabay. Magmatalag buntag ang mga Paris din sa Pinas. Lahi ang akong asawa, ma. Lahi si Carla. Nala, lahi good. Lahi man ka, ha? Mga anak, nakapada na si mama ninyo kwarta. Mao nga, manlakaw ta ugma, ha? Yes! Yes! Nalasad mi money! Hinindot na ni Mama. Hindot na kay. Pero dili ta magpalabi og gasto, ha? Kinahanglan nga may mahipos gyud ang kwarta. Aron inigpauli ni mama ninyo, doon na siya makita sa hinaguan. Okay kay pa. Okay kayo. Mao nga mamahuway tag sayo ron. Aron inig kaugma, sayo kitang makapanlakaw. Human sa atong pamahaw. Okay pa. I-GR tanan na, mga tog na ta. Tana. Doon ang mga bata. Suwayin ko tawag si Carla sa bag-o niyang number. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call Busy later. mo nang yan linya. Dili ko mahunong. Hangtod na ako siya makontak. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Hindi mo ginako makontak ang yan linya. Nga naman eh.
Gusto. Mao, suwayin kong tawag. Ay, salamat. Kay nibagting ang number sa iyang amiga. Hello? Lalaki maning nitubag. Hello, kinsa ning natawag? Ang bana ni Carla. Wrong number. Sige lang, bye na lang. Si Carla, nagkuyog mi karon. Magigsulti ka? Nagkuyog mo? Di na ko na siya magigsulti nimo. Bye na lang. Hello? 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 Giputol na niya ang pikas linya. Lalaki ang tag-iya sa maong number. Nagigamit ni Carla sa pagtawag na ko. Ingon siya nga number siyang amiga. Lalaki mo lagi itong nitubag sa maong number. Namakak yun siya ni mo. Kalahian ang amiga o amigo, Ma. Pagsusig tarong, oy. Aron dili ka magmatag buntag. Ma, si Carla. Siya ning nanawag. Hello, Day. Mayok inanawag ka. Dili kita si Carla. Ang yakining uyab diri nga engineer sa Dubai. Nganong ikaw mo inigamit sa cellphone ni Carla? Iya, kung tinawag ni mo, nasultihan ko ka. Nga, magigbuwag na siya ni mo. O kaya lang pagdaon pa, nga muli pa siya diya sa Pilipinas. Kung muli pa siya, di na siya mabalik pa sa inyo. Yan ang kuha ng mga bata. Yan ang ipagkuha sa ibang ginikanan. Unsa? Dili! Dili! Salbahis ka, Carla. Paamiga-amiga pa siya. Pero uyab din niya ang tag-iya sa cellphone nga una niyang gigamit sa dihang nanawag siya nako. Akong gisave ang maong number. Ug akong gitawagan sa dihang di yun nako siya makontak. Wa magani ko magbisyo nga lalaki ko. Siya na hinuon. Gabaan ka pa unta, Carla. Ingon man ang imong kabit. Gabaan ka pa unta. Dinhin lang kutob. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Nestor nga taga Midsayap Cotabato. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, pusong salawahan. Ang mga kaagi gibata dudua sa radyo ni Miraluna tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakahay pada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style?
mga sugilanon nga matapos matag adlaw, sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Junjit. Giningon, ayaw pa yun ni ang kapungot. Kay resulta kini o pagdumot. Pasilo ang naghatag kanimong kalagot, ug ang Diyos kanimo mahimuot. Mao kining nahitabuos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mani William, may pagabot. Maayo kay ikinisugot na mo, Junjet. Gikapo Eskwel Albert. Kay hubog ko na si gabi eh. Maong ako lang bisugat mo. Ano sa manuwa kay klase? Pero okay na mo excuse ko. Mani, may kuyo bang ka? Wa kay plano nga imo siyang ipailailan ako. Oh, hala, nalimot ko. Si Sarah di ay akong asawa. Ha? Oh, may asawa na ka Mani William? Nagminyo na deko? Sige na. Pasakyan na mi sa sakyan na nga imong gida. Kay adto nang ta sabay magtiwas og sulti. Aron di na ko magbalik-balik gusto riyan ninyong akong pamilya. Junjet, tanawa oh. Uy, tingog-tingog ang asawang Manny William. Ilumon man kasi ha? Bito? Ganin na dos pero. Gipaila siya na ko ni Manoy pero igula may yango. Maro to. Kuyaw. Anong kuyaw man? Aw. Daghan mong kong nag-ingon. Basta ang tubig ko no sa sapa, nga way tingog ang dinagayday ni ini. Laom. O ka na kay hilumon manas manang Sara. Laom na krut. Sa? Jasmine tal kay ka, Jika. Lainan ko sa imong pamilya. Unsa? Ano man? Gusto po tutok na ako. Head to foot cute. Ngano ingon anak man na sila? Nagtuo siguro sila nga ungo ko. Nabaguhan lang sila nimo. Kay kami gud nga pamilya ha, mga sabaan. Sigil katawa. Kay gamay naman mi kalipay. Basta kiti ko ganahin. Sabtanan gud sila, Sarah. Nabaguhan na lagi na sila. Mani William, hay may mga asawa. Tuwa sa among kwarto. Kung yan ko nun siya makaon. Paita sa danang manang Sara noy eh. Maro magdili siya ganahan nato. Dili ka maghukom, chika. Walang maanad si manang Sara ninyo nga magtapok-tapok, good. Uy, nganom di ay. Kinsa man day may nga dili siya musagol sa tapok-tapok. Lain ra ba ko premonition na ng manang Sara da? Jika. Lain na nga akong nakita niya sa akong third eye. Igo na niya na, Jika. Kamu man siguro ang makoyon sa akong asawa. Ay, Junjit, hais pa ni William ninyo. Nas, may tindahan sa ubos. Panasara. Apaso na ko? Ako nalay apas niya. Sige, salamat. Madala kay bigawas-gawas sa Panasara. Hinahinan siya misagol sa umang silingan. Uyad ka maisabel, uy. Kumidyante ka lang gihapon. Kinsa ka? Kaya na ko di mo nahapak sa kumpana. Ay! Uy, Sarah. Anong gisagpa mo niyo siya? Mula bang kayo ni babayan na William? Kinsa siya, imo kabit? Sarah! Imo pa din kabit! Imo din kabit! Buhay ka, Sarah! Dili na ko siya kabit! Dili na ko siya kabit! Bart, kapag upang mipuyo si mong asawa ni Slung Dapit, may kaso naman siyang tubangon. Unsa? Port Albert? May sumon siya. Nahay mo asawa? Mga tubang sila karong BS Barangay Hall. Nakinsa man?
Ang imong childhood friend, unsa man ka? Oy, si Mayang ba kay gisagpa man siyang Sara taon unya gibugno bisag way sa. Unsa? Manoy, hain siya man ang Sara. Nganong nangita man kang Sara Junjet? Pastilan Manoy. Doon ko ang babae nga nireklamo nilang Sara. Kay kalit yang gitamparos ang iyang apo. Unsa? Nakita ka natin ko ang babae? Karang nagdaag pulis? Nga Manoy? Mo nang tigwanga nga nireklamo mo ni Manang Sara nimo? Oo, mo na. Unsa ni si Sara eh? Kadaghan naman niya kontra. Ha! Nagtuo mo ang mga tao ng inyong dapit, William, nga makadaog-daog sila nako. Nasayop gid sila. Ay, unsa naman ka, Sara? Parimi naman kang isog. Kay di ko gustong dunay mga tao nga mo lockdown ako. Day, Ba? sapot ka? Gisapot. Nga naman. Huwag tangon ko nung sa imong sapot, mi. Gisapot lagi ko. Mawa lagi na. Mawa lagi na. Gisapot lagi ko. Huwag na narong taon-taon. Sus, ay, ginang gisapot ko. Sara! Okay. Manoy na unsam ka? Nagpingit mo ka? Uwa man, Junjet. Oh, uy, la. May lamang nga dugo di mo short, oh. Unsa ba'y dugo ba? Yay, gidugo ka? Ay, bugal-bugal yan, Junjet, ha? Sakit ba niya akong... Sakit ang imong unsa? Akong kinatao. Ha? Naunsam din naman, eh? Nasamad. Kay? Nasamad lagi. Ano nasamad lagi naman, eh? Huwag kong musulti ni mo, Junjet. Kalain. Sultihin ang gugo? Ako lang ihong... Oh, sige. Okay. Oh, honghongi ko. Nasamad ang akong kinatao kay gipaak ni Sara. Ha? Gipaak ni Sara? Shhh! Hinaya ng imong tingog eh. Mabagian niya ang Sara. Anong gipaak man niya? Nag-away mo? Ay, nag-away ba nga wa man? Ano lagi nasamad mo na? Ay, nasuko siya. Kay? Kay... Karjajiron man ko niya. Ha? Karjajiron ka? Sabak, madunggang ang sa... Uy, Naglagot siya na ako kay gisapot ko no siya. Pero bisag gisapot siya, sige ko romansa pod niya. Hangtod nga, gikupta niya kalit ang akong kinataw, unya Giunsa? Sus, ay paklaro pa man niya. Sabtan na lang ko, Junjit. Kasabot, eh. Kung kay may ngipon man siya, din ego siya ngipon ni Sara na samad. Unsa, gikaw ni mo ko? Sus, nanas, paali mo eh. Gikaw. Ayaw pagkatawa ni Junjit. Sumukibugal-bugal man ko na ko. Ay, abim to na kong dili mabuak og abi ko di magabuak og baso si Sara man eh. Okay, sobrang kay lumon. Sa una ko pagkakita niya. Nakabati ko sa inyong kipanagsultihan ni William Junjit. Ha? Nauwaw ko. Pero tinimong katawag kanina dihang gisultihan ka ni William nga nasamad ang iyaha tungod na ako. Sorry ha. Nakatawa ko kay nakalitan gugo. Nagtuo ko di ka makabuak og baso. Pero di ay. Dili kay baso rin mabuak nimo. Makasamad pagka kinatao. Junjit. Sorry ha. Sorry. Malayas na lang ko din eh. Sige. Malayas ko. Oo, sige. Milayas ang asawa ni Manuel. Wala siya magpakita na mo. Nawaw siguro, naong giingnan nga, dili lang siya makabuak og baso, kung dili makasamad og kinataw. Mao kato makasama ang kaagi ni Junjet din hining tulumanon. What's the style? Makasamad og kinataw is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.